Adlaw kaninyong tanan nga nagpangminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. ni Oprah o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako di ay si July, higod ang pangidaron. Minyo o may anak. Itago na lang ang kumpleto ng akong address diri sa Ormoc City. Punto medikal o emotional kining akong suliran. Kabahin kini ining dili masabot na akong gibati sa akong lawas. Aron inyong hisabtan, sulton ko atong 31 anyos pa ko. Ug duha na ka tuig ang akong anak. Ingon ini mga paghita. Gang, karon ba nga nakatuig na akong anak? Pwede na siguro ko mamangit sa kung akong pagnabuhian. Aron makakapagayapag sa pinima pas magastuhan na pagkaspay. Kuya, ang bata. Naraman bitaw si mama. Kung di sa katibok adlaw di ba manindas merkado ko. Kung mahungot na nga akong tindang at tanon, ulit naman sa ko. Pag kung sa mga merkado, wala ko itinda. O tanong yung taging. Oo, di masayon naman para na ako. Kaya doon naman ko'y kakumprahan nga tukol na. Basta magbiyahe pa ko aron mamunta. Oh, ikaw. Kaya ra ba ka mo? Ay, uy. Doon ka tuloy na baya sukat ko mga anak. Ako man ang atong anak. Maong okay na kong malinda. O tanon, diha. Amiga, ali dili o, netay lapas pang talong. Mga gwapa kayo, tanawa o, de okra, takway, kalabasa, gabi. Nesa tayo mga lamas, de sibuyas dahunan, bumbay, ahos, de sila espada. Kompleto ning atong utanon diri mga amiga. Ali. Nakapaniyoto na ba ka? Paniyoto na, oy. Sige lang kasing kita ng baligya, no? Pakikaon. Ay, pastilan. Tuod, uy. Usan bilang orasan diha, uy? Uy, hapit na alas 2 ay, upang giday kakakaon. Nalimot naman lang ko sa oras, uy. Murag, wa pa man sa kugutuma, uy. Jesus! Kitang mga nag-agi nagpanganak, Mari. Dili na ta magagad nga mangayo ang atong tiyan. Mutultol lang kitag kaon sa hustong oras. Na, sige, uy. Mukaon sa di ay O ko. sige, kaon sa diha. Ako na mo barog kung may mupalit sa imong tindang utanon, ha? Salamat, Marie. Unsa? Uy, ayaw nang papasar-pasar og kaon July, uy. Kaya di ko yung kadugay nga nanganak, ha? Ingon pa nila nga, basta nanganak na gani, dali na mapas mo. Mabiti ingon ni kumarin Lydia na ako. Ang katapan akong store sa merkado ba? Aw, agi yun na ni Marilidya. Kaya mas una pa man ang nanganak ni mo. Meron milabad na ba rin akong uda? Sa? Wala na lagi. Ang sakit sa dal akong kuto-kuto. Na, kuya, wala na maulsar ka ng kalakin mo, July. Oh, pa, yaman lagi ka. Bakuhan ko sa bata. Gisugok kong mama nimo. Kay tuwa pa siya gitiwas buhat sa bahay. Ambil lang sa ako maninda rin pa, uy. Huwag pa man ni mauliin akong kuto-kuto nga siksakit, uy. Tugal akong tutundan ba? Mura ba, pero may nag-uga o mura may nagbara? Sa? May sakit kali ay. Dayon ako kalikayan nga malapasan ko sa oras sa tingkaon kung maninda nakukutanon sa merkado.
Kay di naman ko makabantay sa oras. Ilabi na kung daghan na kayong customers. Kay kinilaging manindata, priority man gyud nato mga customers. Mao tong kadugayan after may ingon atong akong kaon, magibati na ko sa akong kuto-kuto. Magsakit kini. Og nagdudang akong bana nga basin og may ulcer ko. Unya, Oh, tumaraan niyo. sa mga tambala. Antasid ko na. Mao mo ko na tumaron sa mga may ulcer. Di pa ganit na siguro kung ulcer ba kini akong gibati. Basta kay mo pakalma ko na sa gibati nimo sa imong puto-puto. Tumar lang ana. Tanaw na tog mo patuo ba ang imong gibati anong tambala. Maigi, patumar man ko ng tambal si Ruel nimo nga wa iresita sa Dr. July. Opa, Unya na ayo ka. namang gihapon akong gibati pa ko. Wa man mo patuos tambal ng tipatumar ni Rowan ako. Oy, dili ba na maayo ha? Nga magpataka lang mo tumar ang tambal nga wa giresita sa doktor. E basig dili mo haom nimo. Huwag mo tingali nga. Wa ka maayo ana. Kay basig dili para atong tambalan ng imong gibati. Mas maayo gyud nga magpa-check up mo sa doktor. Sige pa, magpakonsulta na lang kita siguro ni Anis Doktor. Kaya wa mo kit kumaayo ng tambala. Magpa-laboratory ta og atong i-check kung may goiter ka ba. Ha? Goiter, Dok? Tungod anang gibati mo sa imong tutunlan na matod mo may nagbara. Ba't may goiter ka? Kinuo ko. Nga nang akong mga result, Dok. Wala kay goiter. Salamat. Pero sa madali akong nabati ko. Tungod ni sa imong acid. Okay, resitahan ti ka og para acid nimo ha. Salamat, Dok. Ni aman hapon ni akong gibati, Ruel, uy. Minsan mo taman gani hinodog kasakit nga akong kutukutos tambal akong itumbar. Itong giresitas, doktor. Ang kasakit sa akong kutukuto, mupadung naman hinon sa kong dughan. Hindi mo tabok sa akong buko-buko. Unsa? May balik ni sa doktor. Kay magsigi pa man gihapon og suol ang akong tiyan. Mao tong iya kong gipa-ultrasound. Apan, okay raman sa pang-result sa akong ultrasound. Pero na ako'y nabasahan sa resulta nga moderate fatty liver. Pero, wa raman ko explain ni sa doktor adto. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, magsakit ang akong kuto-kuto ug murag uga ang akong putunlan nga sakit. Tungod ba ni kay kanunay kong malapasan sa akong kaon, diyan naninda ko og utanon? Ulcer ka ni? Ikaduhang pangutana, gipatumar ko sa akong bana og antacid, way epekto. Gipatumar ko sa doktor og para acid, wa sad ko mamaayo. O sa may kalahian ani ulcer, acid o GERD. Ikatulong pangutana, nakapa-H. pylori test sab ko, ug positive ko. Gitagaan kog antibiotic, good for 1 month. Ibalik ko og test, negative na.
Pero, naman gihapon ang akong gibati. May nabasahan ko sa results akong ultrasound na moderate fatty liver. Kini ka ang hinungdan? Ikaw pa to kitapusan. Kung magka-problema ra ba ko o doon ako'y kahadlukan, musamot ang akong gibati. O magbalik-balik sa kong huna-huna nga, hapit na kong mamatay anong sakita. Stress lang ka ko o emosyonal lang ni? Unsaon ako ni nga akong likayan, palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, July. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Anan na sa bako si Dr. Rene Obra maging-uban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist, ako motambal sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral problems o mga problema sa mga ginadiling drugas. Daghang pamaagi mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran re kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga participate in life instead of just watching it pass you by. Kinahanglan natay ka dugang aning kinabuhi unsay matampo na to sa humanidad, no? Di kay sige lang tag panampiling daw, wa so itong pitaka unsa dia, nanglan nga mangita tag yung mga unsa may makatampo na to sa atong mga inadlaw-adlaw nga mga hinahanglan, ginahanglan nga class A personality ta, ngita tag pamagi nga mahitabo ang gusto nitong mahitabo, di kay maguwat lang tag unsay mahitabo, malagi ingon mudawat lang tag limpyo, pero ba ning mudawat tag limpyo man mangitag nindot na sugdan magabi. Alright, so nga to magtatampo karong adlaw si July. Kini si July, usa ni siya ka babae, 31 years old, taga Ormoc City. Okay, balikan na to atong problema ang pada sa atong sulat-suliran karong adlaw si July, taga Ormoc City. Sumasarabate na to kaya sa drama. Sakit kuno yang kuto-kuto, ugaan yang tutulan, bato. Malapasan ko na siya pagkaon pirmi. Naninda lagi ni siya ng gabuhi, no? Kung sa ano pag ginabuhi na to, di lang yun to si Piaton po pagkaon ng atong gastric emptying time, 2 hours na na. Meaning to say nga, 2 hours after ka nagkaon, kutoy na sa nimong tiyan. Kapulan na yung usahong kumbag ng mga pangutana July, no? Kaduang pangutana, ang yan ba na naghatag niya og antacid, pero wa may effect, wa ko na effect ng antacid, na ulcer na ba ko nung ngayon niya, kung sa ko na diferensya sa GERD o ulcer. Kining GERD is gastroesophageal reflux, no? Related na rin sila, no? Ang ako magbungtian, di man kini under our voluntary control, whether we like it or not, sige man siya galing. So kung siya galing desood niya, wala na siya magaling, kaya wala na kang gikaon, sige lang kang paninda, maunang, usahay magasgas, usahay na yung mga mupundot o taas nga amount of peptic acid o gastric acid, no? Nag-H. pylori test positive kuno siya, gitambala sa antibiotic, ang resulta sa ultrasound fatty liver, no? Kunya emotional na siya, una-una na ang pagpagkamatay. So whatever you do, ayaw tao pong shorten your life, July, no? Life is too short, do not make it much shorter by committing suicide. Thou shall not kill according to our kanang Bible, no? May siguro relihiyon nga mo encourage ko pagpagkamatay mo, may siguro mo ingon ana, no? So mo na nga ang kini magong atong kinabuhi mag smooth sailing ani tanan, pero bisa pa magunsa ka emosyonal, alam po nang inog isorten nimo ang imong problema agi sa pagpakamatay, no? So hinaot nga dili na nimo buhaton. Kining H. pylori test usa ni siya ka test sa imong H. pylori kanang sa atong hugaw, no? Pwede po ni siya sa dugo, pwede po ni siya sa kanang tissue, no? Sa kanang lining sa atong stomach, no? Kunong pagkahimuon ni siya kasagaran sa mga gastroenterologist, no? After na ilang tanawon mo sa may kahimtang dito sa soul by doing this what we call endoscopy,
Mao nang ilan ni silang kuanon, no? Buhaton. Unsa man ang mahimong hinungdan ani kung naa man gani makakos na siya dugay or chronic nga gasgas diha, magastritis ka, so kinahanglan gyud kang tambalon gyud og something nga makapa-control sa acid yang dapita. So mga acid reducing proton pump inhibitor. Unsa man kanang Islam kanang omeprazole, pwede na siya. Antibiotic, pwede siya kanang depende ra sa imong doktor, no? Ako may luman ng antibiotic nga gamiton aning problema nga ani kung giliwid omeprazole is kaning clarithromycin, pwede sa ni, pwede sa metronidazole, no? Para miligram. So ako balikon kining H. pyloritis mo diagnose ni siya sa ingon ana nga mga problema ha, katong dugo, katong bugaw, tissue biopsy, no? Ang imong hugaw gani murag lain nag color, murag blue na gani. Usually atong hugaw di mo gina blue. Kung dudag gyud ka nga naaganay ingon ta infection dang dapita. Minanglan kang inom ana og antibiotic, no? So sa mga kuano nimo, fatty liver ba ka, no? Fatty liver, pwede ra kag mga vitamins para sa liver, no? Avoid na lang sa pagka og mga food na maka-trigger sa problema sa fatty liver, no? Pwede ka mo inom kaon og kanang mga o mainom aning mga rich in vitamin C ng mga pagkaon. Itlog, pwede. Ginger, luya, o kanang green tea, pwede ka na anak. So, expect na lamang kung naa ka na yung problema nga ngayon gastric problem lagi, siyempre, magsakit ng tiyan, complicated siya ng kaso, kaya na magkakay fatty liver, niya na, hindi ka siyang mga appetite, usahay, murag kasupaon, o nga, murag magbutod, murag hagubo, bang imong tiyan, imong tuklokon, o niya, mag-lose good kag weight, bisan pa man og dili nimo ganahan yung mag-lose kag weight. Sakit ang different parts of your body, including your back area. Sakit na siya. O niya, ang imong ihi, dark or red, brown ang color. Ha? Mo na itiliman doon, ha? Mo na naanay ingon ta sagol dugo ang imong ihi. Tawag na namo uremia, no? So, mao na mga impormasyon nga kung ma-share nimo July diya sa Ormoc. Naroon na may uspa diha, no? Kada kalambay magwanan diha, no? Kay maganaan diha pag Ormoc sa una. Kuan na gyud po ka, magpatiman ka ng doktor, no? Hindi kung medyo minot ang budget, ay sa government hospital, medyo arang-arang og budget, ari sa Ormoc Doctors Hospital, naaman mo diha, no? So, maunay ako ika-istorya nimo July, may tungod imong problema, diya sa Ormoc City, o ayaw na pagpasar-pasar o pagkaon. Bahala nagway sung anindot good, basta kay naalay masuod ng atong tiyan, kay magsige magaling ning atong tiyan yun, no? Bisan pa magdili na to gustuhan, sige ni siya galing. So, naatay mga suking paminaw sa gawa sa atong region. So, sa mga waray-waray area, maupay na kulot, ha? Kumusta naman, maupay na kulot. Kumusta mga piyos, ang mga gwapa man na mga kasangkayan nato diya sa Region 8, mga taga Surigao, kumusta ka? Madayaw na hapon, ha? Maladaw na karadaw. Musta naman mga mundaya pamilya sa itong iyong lugar? Puktoy, Surigao City. O nako'y nailailan ako estudyante nga Muslim, nagpatudlo ko ani. Unsa may pag-greet na to in Muslim sa itong beloved brothers and sisters nga mga Islam. Ingon siya, inaalang dok, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum atong mga brothers and sisters, mga Islam, Muslim diya sa Cagayan sa Mindanao. So, balikon, Assalamu alaikum. Alright, so now, ano na sa tayo na putlo, kapag tulungan karong adlaw, once again, ako si Dr. Rene Obra, ug ngadto especially nimo July, diya sa Ormoc City, hinaot na kay nasabta sa kong speaker nimo, ngadto sa libuan, millions, nga naminaw sa tubugawang kini nga kong suliran, Dr. Rene Obra ni, mapasalamaton kayo ko sa inyong makanunayong pagpaminaw sa among programa sa RMN. Taas kayo tag-rating din sa atong lugar. So, Pamolo Base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o mayong adlaw.